Plano karon sa Talisay City Veterinary Office nga ipaubos sa pagbansay-bansay ang pipila ka mga pulis sa Talisay City Police aron makatabang sa ilang kampanya sa pagpanalipod sa katungod sa kahayupan. Giangkon ni Talisay City Veterinarian Dr. Maria Christine Hope Dehadena nga kuwang kaayo ang ilang mga personnel aron mo pasabot sa publiko nga dili basta-basta madagmalan ang mga iro ug mga iring tungod sa balaod nga nanalipod sa ilang katungod. Subay niini, plano sa City Veterinary Office nga makiglambigit sa Talisay City Police aron makatabang sa ilang kampanya. Andam hinuon si Police Lieutenant Colonel Mayla Maramag nga 20 sa iyang mga sakop nga mapaubos sa pagbansay-bansay isip mga Animal Welfare Enforcement Officers. Human sa tigom, mamahimo na silang ma-deputize sa Talisay City Veterinary Office. Sa higayon nga ma-deputize na ang mga police patrollers kabahin na unya sa ilang monitoring ang pagpatuman sa Animal Welfare Act. Masaligon si Dehadena nga matagad na unya ang mga iro nga gipasagdan lang sa ilang mga pet owners. Kinumduman nga niadtong Hulyo lang, gitala ang Talisay City og duha ka mga kaso sa mga tawo nga namatay human takbuyi og rabies, human mapaaki sa iro nga napasagdan lang sa ilang mga amo. Makatabang naman sila sa kanaganing para sa pag-implement sa balaod, no? So para if ever naatay mga problems with regards to animal welfare issues, anaa sila, aware sila sa unsa ni ang mga balaod ug sa mga angay nga lakang buhaton. So that comprehensive gani ang pag-train o pag-implement sa laws on protection of pets and animals. They have the rights and we need also to protect them. So Talisay City is very adamant at that campaign.